avatar nga isda. Kailangan ni avatar. Kitawag ko sa lawasin. Para kinilaw. Kinilaw ni. Luan ito gamay. Kuha sila eh ma. Di man mahurot. Isusan ni rep. Kaya di man mahurot. Alin sa rep na eh. Sabi masayang. Tapos muna sa COVID-19. Dako naman ko guys. Alin? Oh, das. Dani na ko taman guys. Nadako may kong manhana. Guys. Dani guys. Hey guys. Para kiraw eh. Guys. Hi, nasa ako mabay. Ang itlog guys. Guys, itong gabi kay na itlog. Ito pe. Dako na. Nag-shower si Topi. May pa si Topi. Nagkaligo pa. Ang dagyaw. Huwag yung man. Di ba po yun? Nagkaligo. Yung kaligo. Angal. Ang dagyaw. Huwag yung man. Tugnaw, Pe. Tugnaw. Yan, sinungan ni Topi. May pa si Topi. Nakaligo pa. Ang tag-iya. Wala kaligo. Butan ni Topi. Ligon. Pabulaan na rin. Ay, lawas ba? Ay, wala pa ka na magligo, God. Wala ka na magligo, God. Tugnaw, mama, tugnaw. Tugnaw, mama, tugnaw. Kaya ko, ito ka naman. Sige may limita. Atong pakusan. Tapos hugasan. Ligo ko nga, be. Mama, maligo. Mama.